Busa, unsa may atong ikasulti karon? Magpadayon ba kita sa pagpakasala aron mudugang ang grasya sa Dios? Dili gayod. Kay mahitungod sa pagpakasala, patay na kita. Busa, unsaon man nato pagpadayon pagpakinabuhi diha sa sala? Nasayod kamo nga sa pagbunyag kanato nahiusa kita kang Kristo Jesus. Busa nahiusa kita sa iyang kamatayon. Tungod niini sa pagbunyag kanato gilubong kita uban kaniya ug miambit sa iyang kamatayon aron ingon nga si Kristo gibanhaw sa mahimayaong gahom sa amahan. Kita usab angay nga magkinabuhi sa bag-ong kinabuhi. Kay kung nahiusa kita kaniya diha sa iyang pagkamatay, mahiusa usab kita kaniya kung banhaw na kita ingon nga gibanhaw siya. Kay nasayod kita nga ang atong daan ug makasasala nga pagkatao gilansang na uban ni Kristo aron malaglag kini ug dili na kita maulipon sa sala. Kay wala nay gahom ang sala ngadto sa tao nga patay na. Kung namatay kita uban kang Kristo, gituuhan nato nga mabuhi usab kita uban kaniya. Kay nasayod kita nga si Kristo gibanhaw ug dili na gayud siya mamatay pag-usab ug ang kamatayon wala nay gahom ibabaw kaniya. Ang iyang kamatayon mao ang kamatayon nga nagwagtang sa sala makausa alang sa tanang panahon ug nagkinabuhi siya karon alang lamang sa Dios. Busa isipa ang inyong kaugalingon nga patay na sa pagpakasala apan buhi alang sa Dios hiniusa kang Kristo Jesus. Busa ayaw na paharia ang sala diha sa inyong mga lawas nga may kamatayon, aron dili na kamo madaog sa inyong kailibgon. Ayaw usab ninyo itugyan ang bisan unsang bahin sa inyong lawas, aron gamiton sa daotang katuyuan. Hinuon itugyan sa Dios ang inyong kaugalingon, ingon nga mga gibanhaw gikan sa kamatayon, ug itugyan ang inyong kaugalingon ngadto sa Dios aron gamiton alang sa matarong nga katuyuan. Kinahanglan nga dili na kamo magpaulipon sa sala, kay dili naman kamo ilalom sa balaod, kun dili ilalom na sa grasya sa Dios.